Hello guys, mo ni ang akong Mads, si Antang. Mads na nako. Ako'y kakugo sa iyang anak. Apay Mads na ko ay duha. Ya mo ni amohang giluto guys. Dila na to'y paduol kay atong kamera niya hanap na ra ba ni. Osi. Mads na walay kwarta. Kay kabuang mo. Vlogger. Pero medyo kuha ni kuasa min. Pero medyo kuha ni niya. Kuha kabuangan. Di oy, sexy nimo nya kubangan ka. Daghang bata. Mahal mo pa kano. Ha? Una ra oh. Unsay mo? Jollibee. May manok oy. Mahurot na manok gantang. Dili kagak. Naday ko diri sa among public area niya. Naday gihaya diri kay namatay si Nanay Supi. Ni kuya. Nanay. Asa man? Oh, mao nang among public area diri dili magian. Dili magian kay kuan ka nanay gihaya. Napay. Naro nagpaluto na. Natay man ka oy naro. Ha? Usa ko. Talo. Unsay mo ha? Unsay mo ha pag kuan diha? Mo tanan. Ti. Dili man ako kaunan na. Dili man ako kaunan na. Mga bata. Oh, Oh, Mads Chrisley. Mads Chrisley. Mads Antang nok. Tag-iyas manok. Guwapa nang antang. Na lami kay na siyam dag kuan barbecue mo nang mahurot day na yan barbecue kay lami siyam dag barbecue gud. Oh, antik 5 niya ra. Kuya, try mo papa dito. Nakay kuan diha, chiki lang. Lista diha. Dili bitaw na lista tang ibayaran na tang. Kita kang minso ganihan ang trabaho no. Pero na siya vlog ni Ri. Kay maka-comment pa ko no. Kami kay comment sige Ri. Comment na siya. Yung nga na. Baby ka magkatawag ko. May isang video kong tutok sa. Unsa may naana nga vlog ra man na. Para nimo bad. May gani ka kay gwapa kay diri sa kong cellphone. Sexy pa jud kay ka. Sexy man ni Santang. Nabihag ko niya si kuan kaldo. Nabihag ko niya sa kaldo. Buksan mo, papasokin ako. Ay, Margie. Ani Margie. Ayo, anta. Loy, Mads. Hi. Buti na pito siya te. Mo ni akong Mads guys. Ay mo kabala ka guys. Ato pasigahan bi kay. Uy, pag inono, di mo ka nakugagtang. Ikaw na nagsulti na ha. Kaya ikaw ra may nakabantay. Ala no. Napunta na kami. Na-vlog. Kani, nagluto ko. Nagpiksar ko kami. Anong ko mo? Palutong ka kami. Ha? Wala, utang. Utang ko may bayad. Ako na magdupit ko lagi minag-meeting. Mo, napila ka? Pagkuha hotdog to. Pagkuha hotdog dito. Hoy. Didi ka aning dugo art. Didi ka na pagkuha hotdog ko. Oh, kana. Sige. Kana. Oo, magka. Hindi siya budget sa kaon. Bili na siya mabayad. Tang, namurag na paig na dyan na tang. Ana rin na tang. Napaig ni. Unoy, makakanser mo ko na yung sila. Cancer. Kansir, ay. Tang, kansir, ay, kaya buntis. Cancer na. Cancer. Hindi, uy. Cancer. Gwapa kay kong mas, guys. Guwapa. Talikod. Talikod, murag si Aya Midel. magtakilid, murag si Aramina.
Ang dangas gantang. Mo ni nagdag swerte mi. Oo, nindot pinatang. Mo ni nagdag Ya 60 kay katang no. nagdag swerte mi di. Mo ni gadag swerte nimo. Dag swerte dag Daga. Ay. Ale! Kimi! Uy, undo na ni mong kun-kun, uy! Oh. Kanita nga